Ayo. Ay. Boss. Oy, ang hapon. Ang hapon. Inyo ni balay? Buka lagi? Ha? Buka. Pwede ko mamaraig sa imo, boss? Ito na. Pwede ko makayo diag sa 100 pesos, boss, kay akong gidungag og tubil ba kay hutdan yung ko gasolina. Ay mo kalimot like og share ma'am sir kay 13,000 na atong pajikas og maon. Malay mo, ikaw na ako mapilian. Paris time. Abot na pa ba ko eh. Okay ra, boss? Murag. Kailangan since kwarta ni Bob. Sus, piso sa. Ha? 8 pesos ra man eh, daan pa yung 5 isa. 8 pesos ha? Sura yun eh. Kilain. Pwede pa ngayon ko na, boss? Oo. Ha? Asa pa man mo gikan na? Na, dito may skuan, boss. Luibe. Layo man ato yung ulan-ulan na baya. Mo lagi. May utot ah. Sige, salamat, boss. Sa sudan mo. Pinamos rin taon. Ginamos? Oo. Bali. Sige, salamat, boss. Kung sa'yo, panginabuhi na mo rin, boss. Ano eh, mag-tapping og rubber. Kani dire. Oo. Imuha ning rabiran? Dili po, sa kong amo. Si mong amo? Pila na may imong income anit matag adlaw? Di man pareho, uwan, wala. Gamay ra gyud. Og ulan, gamay ra. Wow. Mo kuan, balikyat og uling-uling. Amo dalikyat kag uling. Oo. Usa may ulingon ninyo? Kani palkata nung pagtumba po sa kuan, amo ang amigo pod ayang amo. Kaning nga palakata dire. Dire na puro puyo day. Dire na kay. Mantay, yuta ni kipuyo ra. Minyo na ka, boss? Oo, minyo na. Pila ka buk imong anak? Mapatoy buros. Mao pa buros pa imong asawa. Pila ka buwan? 5 na. 5 ka buwan. Ito bitaw. Salamat, boss. Salamat kayo ha. Salamat ali mga 8 pesos. Ulan man diri ka oh. Ha? Uwan man diha. Edera ko. Silong. Pasensyahe lang sa adyo na mo ang kan trapal ra gyud taon. Sige ra, okay ra. Hotdan mo dyan may gasolina, boss. Mao. Nagkuhan ba ba? Namasin mo ba? Okay sa'yo tao ka muhatag sa mga. May lang basing kanimon 8 pesos. Makakuhan mo dito sunahan ba? Na. Makapakayo-kayo. Pasensyahe lang dyan akong 8 pesos. Kaya wadi ko lang kwarta. Mao lagi na mo. Kahintang ba nga. Kahit lagi. Labi nagkuhan. Katong niyagi dre. Wak may pahiramag. Sin. Ang lupa dyan taon ng trapal dre. Kaya taon mga trapal may atop. Trapal may bubong. Katong bagyo. Oo. Kaya lagi, ang wala punta ba? Kasi dahil lang yun akong mahatag sa mga boss, wala ko lang kwarta mahatag lagi. Huwag naagod unta to de. Madungagan unta na, unta ako malagi nga. Wala yun. Kasi sahir sa yun ng 8 pesos lagi taon. Oo, ganay-ganay akong kaon. Gabi pa ni, bahaw pa ni gabi eh. Init-init rin ako ng buntag niya. Nag-init kong tubig kay ako untang sagol ba kung tangag kasing gamay niya. Maya lang itong sabaw. Usa, wala na mo yung madungag niya bugas? Nilas ni. Mo na laylas? Gahapon pa magunay kay. Pamagkaw trabaho lagi kay sige straight mang ulan niya. Manguling pug ko. Di man pug ka file tra kay ulan man. Lawas pud ra pay atong kapital ni. Sahay. Kusog ulan. Silong man mo payag bahalag tulo. Nya ka daw be unsa may kanon sa imong asawa unya nga wa naman day kay mo bugas. Napa man kay kwarta diha para unya. Wa na gyud. Nya unsa may kanon ninyo nya gabi eh. Mabaylo lang may anay silingan guro niya og ay magpabaylo. Ug way magpabaylo. Mukha na lang pag karlang niya. Mo inyo ang kanon. Oo. Sige boss, ani na lang boss ha. Kining joke-joke ra bitaw to ako boss nga nangayo ko. Ni-testing ra kog tao nga nabay mo ha. Kuan ko ha. Maluoy. Isa ba di ay? So karon boss, nako ihatag sa imo. Hulate ko na boss ha. Sige boss. Kaya nako ihatag sa imo ha. Sige boss. Sige, aysa. Boss. Ha? Bugas. Mo na giingon ako, mo na baylo sa 3 pesos nga imong gihatag sa ko ha. Para makakaon imong pamilya ha. Ha? Ya karon palitin mo kuan Palit mo na og sobra naman siguro na boss. Sige na, palit mo og sudan para makakaon imong kuan ha. Imong asawa. Og sudan. Sige na. Salamat po guys sa imong gihatag 8 pesos ha.
Ultimo, ang 5 nga tayo, imo mo yung gihatag sa kuha. Ano po na ako na boss, ako lang ipusan na, may na lang pang-print ginamos. Ya, boss, more to ha. Salamat kayo. Sige, amping-amping ka nun ay ha. Oh, salamat sa imong kamayo. Ya, ipadayon na imong kamayo ha. Sige boss. Sige. Boss, di na ako magdugay. Sige boss, salamat. Sige. Agto sa me.